Da kung kapirak-pirak. Kurasan. Ano daw mapirak? Da ulong digding ba no? Feeding makakwartang kita kay ni kudi mga maisog ini gayod. Mga maisog ang klase kang manok nene. Baka no pag kinuha ko siya na ko. Yan, ilangi kapirak-pirak. Dakulo na manok digdi oh. Kudi garo mga maisog ini. Di kita mapirakan kan, baka masyapul pa o kanya. Ilinte ka huli sa kulungan. Sakto, may nakulong. Isog ina eh. Ilinta, sakto may nakulong. Yan, inina sa nata. Pakulamang duro di pisilta. Ang mga sulog na garo, mapapakol pa ko kanya. Pakastan ko kay ni Siyapaul muna eh. Sidong manok na eh. Pasensya na kung kisa ina eh. Dito lang akong kapirak-pirak. Pambakalang na dyan. Dahil na magpararibo. Kamakamada ko. Eh, nagpararibok ta baka maunag ripot pa. Iputan mo pa ko dito paribok ta baka mada ko pa kung pagsadira eh. Yan. Naribok. Oh, maribok pa. Intad garo mapipirakan. Sing kudo ini pa baka. Iaram ko na. Kimanay. Sigurado may kwartet si Manay. Barato sana. Tangro ko na duman. Yaing makabakal law kidin. Tadeng kapirak-pirak. Kisa dong manok na. Bahala na kung kisa. Tao po. Manay. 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 Tao. Ano na naman sa imang? Manay, may tangro lang ako sa'yo man. May kepon ako. Baka mag-iriputan kasi yan. Pero dara, ko'y pabakal ko lang manay sa'yo mo ta. Dahil kung kakurukuro talaga. Niti baga manay ako magayuno na bununin eh. May tanglad. Tangladan mo sa nene. Di kaya kung kakurukuro tabati, may hilang akaw. Ano man ang hilang mo? Ano, pag di ako nakakain ng pidgin, malain ng pagmati ko kaya. Di akong kakurukuro pa, bakal ko lang sa'yo yung manok ko. Yung kisay nga ba kami naabasan ah? Ako man man ay susday kan tiwala sa puro naman sa nay naabasan. No, na mo man sa kumabas. Ako dahil man ako tiganaw kay tigtara po rin ay hiling baga sa gibuto sa kapayas ko matawag tigkakastahan mo. Nay, ini talaga man ay sa diri ko ini. Kinuha ko ay sa kulung. Kinuha ko ay sa kulungan man ay oh. Kulungan ka. Oh. Tagar ka pandok ini kang manaw ko diyan na nakakulong. Ano kang kul sa kuya ni Manay? Ari man nakulong ata may manok ka. Igo akong manok, arap mong ganyan kulay. May palatang gahanap ko ito. Nakulo ng kapares na manok manay sa alagartambang kang manok. Ang mga manok magkapares man sa kang kulay. Oh, baka kaparesan na pero bako mahita sa diri ko inay. Oh. Sa diri kong manok na inay. Bagong cutex ito. Bagong cutex. Ha, ang kulay blue. Bago ko ini palimpian. Stan mo ba ako papabakan kasi kung sa diri kong manok. Dahil ito kura sa nuna. Sa kuya niyo. Bagong pedicure ang punduan mo daw kan kap. Sa kuya, di ka talaga ba? Di ka barangay. Tigilot ko sa tapayas. Kung na sumanaw. Iyo man ang ganun. Pedicure ini. May cutex pala na inay. O, pipapalimpian ko na ka skincare pa nga niya. Tapos bubunon. Ay, Diyos ko ka talaga. Ito daw ka lang sa kanji. Baka parehas na naman ay. Ay, sus ka. Di daw yan. Oh. Tigduduyan-duyan ko. Pero bubunon mo sa nainiaw. Sige na lugod manay. Diyan muna ang manok kong an. Iyo. Demo ko pagpakapitan na. Kasi di rin yung kura. Manigdadan mo kanya. Demang kaya kung kakurukorta kaya inabastig kukuha ko yan. Sa'yo mo pala manay. Pasensya na. Demo ko pagpakapitan na. Basta kami siya nagkuha nga. Ang paparinig ka nito. Sige manay. Sa'yo mo na yan manay. Maduman ako. Ikaw kung mo pagkasarap ka nakakasarap pa. Demo ko manay pagpakapitan ka makasupog mo naman. Siring nag-abas akong manaw. Ikaw na mo na-open bilang ang mama mo. Sige na maduman ako. Demo pagpakapitan manay. Ano pagkakating sabi ko sa imo?